Karon guys, padulong ta sa Cabrinda Hinaguan Farm, Hinaguan Nature Park. Tanaw nato kung sa kanais ng iyaha ko anya. Ang tao. Ganina nila ko si Brenda te? Oo, kanina pa. Davao sila. Oo. Sige, tanaw lang mi dito. Wala daw si Brenda guys. Tuwas Davao. Basa pag yung taan ni nagbaktas guys no, kay gikan ta sa Sagpulon Falls, gapitan na lang nato ning Cabrinda Hinaguan Park. Before ka makaabot sa Hinaguan Park, kinahanglan sa mutabok ka aning suba nga dunay tulay nga kawayan. Ayaw lang tabalakag mahulog ka kay mabaw ra man pud noon, makakapakapara ka. So mauto no, naabot ra gyud ta sa Hinaguan Nature Park ni Brenda Magi. Magbayad na pud dayon ta sa entrance fee nga 40 pieces kay duha man mi ka buok. Pag abot nato perting daghan ng tao, bibo kaayo og uniform kay silag mga t-shirt. Wala ta nasayop nung naagyo di ay reunion diri nahitabo. Mao to wala gyud ta makapapicture diri sa Hinaguan Park ni Brenda Magi tungod sa kadaghan sa tao. Mao nang nagsuroy-suroy na lang ta, nagtan-aw-tan-aw na lang ta sa palibot. Ang likod di ay aning Hinaguan Nature Park, Basakan. Pag abot nato diri wala nay humay, basig giani na nigikan. Mao ni ang cottage no na pwede mo mag-overnight diri og naa pa poy mga payag-payag diri kilid sa suba. Ayaw lamog hinanok og katulog kay basin inigmata ninyo tuwan na mo sa laud. Ang to diri na lang atong video guys. Salamat sa paglantaw ug God bless ka natong tanan.